Sa lalawigan sa Bohol, buot sa usa ka local historian nga kumbinsihon ang National Museum aron kuhaon na ang mga nahabiling boat coffins o lungon nga porma ug bangka sa dili pa uwahi ang tanan. Niining mga kuweba sa baybayon sa barangay Basdio sa lungsod sa Gindulman, Bohol, makita ang usa ka lubnganan sa unang panahon diin ang mga lungon may disenyo nga bangka o sakayan sa dagat nga hinimo sa mulabi o tugas. Apan sa paglabay sa panahon, ang mga nahabiling boat coffins wala na'y sulod, wala na ang mga bukog, inanay kining naguba ug nadugta, gumikan kay mauwanan ug mainitan. Madunot kini, gani may mga lubong nga klaro kaayong gipanghilabtan. Sumapa ni Professor Marianito Luspo, local historian ug cultural worker, nagtuo ang mga katiguangan kaniadto nga ang lungon nga gipurma og bangka makatabang sa pagbiyahe sa kalag sa namatay aron makaabot sa langit. Maong plano ni Luspo nga agnihon ang National Museum nga luwason pa ang nahabiling mga boat coffins kay matud pa importante nga maampingan kini alang sa musunod nga mga henerasyon. We really would like our people to be aware of the importance of these secondary burial coffins, because these will help us to understand that that our culture is that age old, no? And that it has been here for the past thousands of years, and these will also help us to chart our course towards the future.